Maayong adlaw, mga bata. Karong adlaw, atong tun-an ang mga kolor nga asul. Kining mga hulagway nga inyong makita dinhi, ang ilang mga kolor kay asul. Kini, unsa man kini nga hulagway? Kolor asul nga hulagway. Kini kay ang langgam. Langgam nga asul. Langgam nga asul. Sunod nato nga hulagway kay, very good, alibangbang. Alibangbang nga kolor asul. Alibangbang nga kolor asul. Sunod nato nga hulagway kay kini, unsa man ni? Saya. Saya. Saya nga asul. Saya nga asul. Sunod nato nga hulagway kay unsa man ni? Payong. Payong. Payong nga asul. Payong nga asul. Gamiton nato ang payong kung okay, kung muuwan or kung mo init, mogamit ta og payong. Sunod nato nga hulagway kay lobo. Lobo nga asul. Lobo nga asul. Unsay color sa ato ang lobo or sa atong balon? Asul. Sunod nato nga hulagway, unsa man kini? Gitawag na nato nga mangak. Mangak or kwago. Or kung sa English, gitawag nato kini nga owl. No, naa sila'y dagko nga mata. Mangak. Mangak nga asul. Unsay color ani niya? Asul. Sunod nato nga hulagway kay balde. Balde nga asul. Balde nga asul. Sunod nato nga hulagway. O, kuan ni siya. Tamis. Lami ni siya kaunon. Unsa ni nga hulagway? Candy. Candy nga asul. Candy nga asul. Ibutang sa wala nga kahon ang mga hulagway nga color asul or color blue. Ibutang sa tuo ang lahi nga kolor. So nganhi na mga kahon, nganhi nato ibutang ang mga hulagway nga color asul. Nganhi usab nato ibutang ang mga kolor nga lahi, dili mga asul. Sige daw bi, magsugod kita sa unsa ra gud ni nahulagway? Alibangbang. Sige, ang alibangbang asa man nato ibutang? Nganhi ba na kahon or nganhi nga kahon? Sige bi, ang alibangbang. Okay, very good. Nganhi siya sa asul nga kahon or blue nga kahon. Kay ang alibangbang kolor asul. Sunod kay ang duwaan nga pato. Ge, asa kani nato ibutang? Nganhi ba sa blue nga kahon or sa asul nga kahon or nganhi sa lahi nga kolor nga kahon? Ge. Very good. Nganhi siya sa lahi nga kolor, dili man siya kolor asul. Sunod nato nga hulagway. Kining sanina. Asa ka ni nato ibutang nga kahon ang sanina? Nganhi ba color asul ba siya or lahi nga kolor? Ang sanina. Okay, ang sanina color asul. Nganhi nato siya ibutang sa kahon nga color asul. Sunod nga hulagway, balde. Sige daw, asa man nato ibutang ang balde? Nganhi sa asul nga kahon or nganhi sa lahi nga kolor nga kahon? Ang balde. Okay, ang balde nganhi siya sa asul nga kahon kay color asul. Sunod ang talong. Asa man nato ibutang ang talong? Color asul ba ang talong or lahi nga kolor? Ang talong. Okay, ang talong nganhi siya sa lahi nga kolor. Dili man siya color asul. Sunod ang gitara. Ang gitara, asa man nato ibutang ang gitara? Nganhi sa asul or sa lahi nga kolor? Ang gitara. Okay, very good. Ang gitara nganhi siya sa asul nga kolor. Kay color asul. Sunod ang kamatis. Asa kaha nato ibutang ang kamatis? Nganhi kaha siya sa asul nga kahon or sa lahi nga kolor nga kahon? Ang kamatis. Okay, nganhi siya sa lahi nga kolor. Sunod kay kining biskwit. Sige bi, asa man nato ibutang ang biskwit? Ngari sa blue nga kahon or sa lahi nga kolor nga kahon? Ang biskwit. Okay, nganhi siya sa lahi nga kolor. Kay dili man siya kolor asul. Sige, atong balikon. Ang alibangbang, ang sanina, ang balde, ug ang gitara, color asul. Color asul. Ang kini ang pato, talong, kamatis ug biskwit, lahi sila nga kolor, dili sila kolor asul. Ni mga hulagway nga color asul kini ngari mga hulagway nga lahi og kolor. Unsa ang kolor nga atong gihisgutan? Unsa ang kolor nga atong gihisgutan? Naghisgot kita sa kolor asul. Color asul or kung sa English gitawag nato kini nga color blue. Color blue. Nang hinaot ko nga aduna kamoy nakat-unan, daghang salamat.